Bay? Nabalik man lagi dayon ka din sa ospital. Maadto para bakos kapitan da. Unya na to. May isulti sa ako nimo. Kunsa man? Ang sikreto ni Lolo Pilo. Unsa? Unsa ba gid ang sekreto sa imong lolo? Dili siya tinuod nga ungo. Unsa? Nagpaungo-ungo lang si Lolo. Aron nadlukon ang mga batan-on nga magsigig standby sa menteryo. Aron adto musuyop og mag-inom. Mao ba? Oh, kiningkapan ni Lolo ang nagmatuod nga dili siya tinuod nga ungo. Costume lang ni niya pagkaungo. Mao ba? Gusto lang niyang hadloko ng mga tao. Aron wanay musuod sa menteryo ba? Kunya, kay nadungog man mi nga kaliwat og ungo, iyan ang sa gisakyan. Hala no. Mo nang tinuod na bay? Dili ungo si Lolo Pilo. Nagpaungo-ungo lang siya. Ato na to sa ina na sa iyong kwarto. Kaunog maayo, ina. Aron maulian ka. Ait akong ba? Ingon anak manggid ng hilantan. Nina! Kumusta naman ka, day? Wa na maglabad ang mong oday? Naapa man kamay. Ina. Doon ako ipakita ni mo, ha? Unya, ayaw lang kahadlok. Jaman. Kini. Ito nga si Nina. Diin man na ni mo, Johnny. Dito ni ba ni Lolo Pilo? Wala? Unsaon man na ni mo. Ako lang ipakita ni Ina. Kung doon na siya mahinumduman ini. Hindi, tanawa. Ako na isulo ba? Unya. Grrrr! Ay, kahadlok tayo. Si Kuya Johnny, manini mo. Ako ni. Unsa man? Ingon ini ang gisulob sa ongo nga imong nakita. Kuya Johnny. Ingon ini ba? Kuya. Ingon ini gud ay. Nahinumdum na ko. Unsa may imong nahinumduman, Lola? Mausap na ang gisulob ni Pilo sa diyang nakita ko siya nga nagkadugo. Unsa? O gikuhaan o kasing-kasing. Hog, si Pilo. Si Lolo ni mo Pilo ang nakitaan ko. Lola, kalma lang. Kalma lang. Lola, di lagi ungo si Lolo. Nagpakaronin nun lang siyang ungo aron mahadlok ang mga bata sa pag-standby sa menteryo. Dito sa menteryo si Melvin makiting patay na. Unsa? Nahinumdum na ko. Sa menteryo makiting ang patay lawas ni Melvin. Lola, di tinuod nga ungo si Lolo. Ug doon ay rason kung anong mag-costume siya sa pagkaungo sa menteryo. Kalma lang una na ha. Ikapila man gyud si Melvin nga biktima sa ungo ining dapita. Sa imong panahon, sa batan-on ka pa. Unang biktima si Melvin. Unang biktima? Mao ka na. Unang biktima si Melvin. Pila edad ni Melvin sa diyang namatay siya, Lola? 20 anyos na siya. Og intern na siya sa hospital ni atong hikayuda. Tabala, ospital? Nurse ang akong apo. Pero gipatay siya. Pila naman katuig sukad namatay si Melvin? Mga 6 o 7 na katuig. Abay, Johnny. Diin man ka ng pagkahitabo, abay. Sa syudad? Tuod, no? Sa syudad naman di ka anak, no? Maod nga, wala kay kalibutan sa mga nahitabo din, he? Unya karon, mubalik na siya. Lola, patay na nga akong lolo. Di may tabong siya ang kidnap ni Ina. Uy. Pusto, patay naman di ay ang imong apuhan. Tuod. Abay, ni ana magit ka. Kita na lang doang mapahibaw sa kapitan nga nakita na si Ina. Tuod, no? Kinanglang makalingkawas na kas pagduda sa uban, bay. Ay! Unsa? Nakita na ang batang si Ina. Hain man ang patang lawas nini. Buhi pa man siya, Kap. Ah, Naginawa, murag nukos. ay! Buhi.
Tinuod ka nga buhi ang bata. O, lagi, Kap. Tuwa siya karon sa ospital. Kay grabe ang hilanat. Ay, di kaya. Buhi! Wako Kaya kaya. para good, Kap. Anong mura magkagdili makatuo nga buhi pang bata, Kap? Hindi Ano, naman kurat ni mo, Kap. Mituo man ko ninyo. Ayaw mo kurat-kurat, ay. Og, nalipay ko nga buhi ang bata. Dili sa maayo nga mapuna ng patay rin sa atong dapit. Mahimo na lang tang kahadlukan, ana. O, mao gyud. Bitaw, Kap, mayo tingali nga imo na ning ipahibaw sa kapulisan aron maimbestigahan ang nahitabong patay ining atong dapit ug siina ang makagiya kung kinsa gyud ang kidnapper niya. May nahinumduman ba siya bahin sa nagkidnap niya? Kuan Kap, kanang ungo ang iyang gisulti nga mo'y nagkidnap niya. Ungo! Unya, nahinumdum ba siya sa lugar? Iyang nahinumduman Kap nga ngit-ngit kuno kayo ang maong dapit. Nagpataka siya og lakaw. Unya, nakakita ra siya og hayag. Og mao to, nakagawas siya sa ngit-ngit nga dapit nga iyang gingon. Kap, susihan ni ninyo. Pasig niya pa ining dapitang kidnapper o bata. Bitaw. Oo. Hindi na lagi may makurat. Ako na'y bahala ini. Salamat sa pagpahibaw. Noon sa makita si Sir Darwin gabi Huwag ko'y napating lagubo sa sod sa klinik nga mo iyang susihon. Melchi? Oh. Dindo? Kumusta naman si Papa ni mo? Tuwa sa ospital nga iyang gipatukod. Dindo, happy na na mahuman ng klinik? Oh, hapit na. Anhagi ka diha mag-manage? Oo. Nga naman. Klinik raman na. Dili naman kinahanglan nga doon yung manager. Dental clinic pag yun. Dentist raman ang kinahanglan para diha. Mo ba? Ikaw ang mahimong sekretarya sa dentist nga kung ibutang diha, Melchi. Oh, Papsi? Niya pa ka? Abi na ko, ngadto na kang ospital. Paano na ko dito? Katod, ingna si Puldo. Gabantayan, gaway magkasodi ni Sabay, ha? Oo. O, Papsi. Labi na gyud sa dental clinic nato. Pero ako, makasuot na ko, sir? Magkasuod ka na. Andaman ninyo ang mga lamisa ug lingkuranan sa waiting area. Hello, Cha. Poldo, pamati. Oh, unsa man na, tiya? Kinahanglan maguba na ang payag ni Papa Sementeryo. Unsa? Imo ning ipaguba, Cha? Ikaw ang muguba ini. O, sunugo na lang ni nato, Cha. Ayaw, Nganong di masab ka musugot? nagtuo ko nga daan diha sa soda ng ubang kwarta ni Papa. Wa, gid ka malimot, ana, Cha. Dili mahitabong malimot ko sa kwarta. Busa, kinahanglang gabson ang mga haligi nga tibuok bos sa kawayan. Kay posible nga naa diha ang kwarta. O, ako nang planuhon, Cha. Basta, kwarta man ka na. Poldo? Cha, babay una. Di ang akong amo. Poldo? Ang imong ti Alicia, ang imong gikasulti? Oo. Diba? Nganong naghisgot man kag kwarta? Kuan, nagduda man gud si tiya nga ang ubang kwarta ni Lolo Pilo naa sa mga haligi sa payag ni Johnny nga gibili ni Lolo niya. Mao ba? Kwarta ra ka ha, ang naa? Dili ka ni may bahandi sab nga gitaguan ang inyong apuhan sa haligi sa iyang payag. Aha. Unsa may gisugo sa imong iyaan diyan nimo? Ayaw lang pagsaba, busa, pero mo'y gusto ni tiya ba nga among gubon ang payag, gabson ang mga haliging tibuok nga kawayan ini. Sige, buhatan na. Aha. Gubon ta ang payag ni Johnny. Oh, motabang ka sa pagguba sa payag ni Johnny? Oh, naintriga sa kus gisulti sa imong iyaan da? Nga dunay bahandi ang haligi sa payag ni Johnny? Oh, sige, boss. Pero di sa mahimo nga may laing makakita na to, boss. Ato raning duha. Oh, boss. O sige, magpili sa kong mga tao nga makatabang na to. Kanang kasaligan yun. Sige, boss.
Nahibaw na di ay ang kapitan nga nakaulit na si Ina. O, Lola. Huwag misaan ng kapitan nga, pangitaon din nilang kidnapper. Paminaw na ko, no, ang kidnapper ni Ina, no. Maurasap ang mipatay sa unang mga bata nga gikuha ag kasing-kasing abay. Inaunsiya naman ang mga ungo karon. Moderno naman siya mong styles pagpamalbay. Ida ni, kinanglan madakpan gid ang maong kidnapper, Lola. Ina! Hala, ang bata! Ayaw! Ayaw! Oo nga! Ina! Ina, pagmata! Pagmata, Ina! Ayaw ka, look. Hindi anak ko. Luwas ka na. Oo nga! Tagas kayang ko sa ungo! Misulti na ka na mo, anak. Day, pero kinahanglang mahinumduman gud nimo ang dapit. Diin kaniya ibutang. May tingali nga huwato na nato nga maulian gid siya, bay. Sige. Pasagdan lang una na to ang kapitan o ang mga polis nga mangitas kidnapper. Boss, kangit-ngit sa payag ni Johnny. Mauna kining atong higayon. Boss! Sa bato-bato ni Nihon, ha? Paminaw ha? Kamong duha magbantay sa mga agianan paingon dinhi. Sa minteryo o sa pikas. Adtos kakawiyan. Boss. Boss. Ahain magka sila si Johnny og Mikmik. Wa man gyud bisan usa ka suga nga nagsiga. Dali. Mupaduol kita sa payag. Dali! Salamat sa inyong paghatod namo dinhi sa bahay. Lola, tabangan yung ka na mo nga mailan ang mikidnap ni Inday Ina. Kuyaw kung balikan niya ang bata, bay. Kay nakakita naman ni niya. Ubalan ka una na mo din eh. Salamat sa inyong kabuutan. Maghikay na lang tas panihapon. Magikay na lang ko. Ay, kitang duwang maghikas panihapon la. Sige. Ako na lang ang magbantay din sa gawas. Kinahanglang bantayan una na mo ang bata. Lisod na kung balikan siya sa kidnapper. Pulo. Mingaw gid ang payag. Mura og wa gyud sila diha, boss. Usom na nimo bato, boss. Ilabay sa payag. Uy. Wa may mitingog sa suod, boss. Buot ipasabot. Ngawa dinhi ang tumboy og si Johnny. Sige na. Guba na ang kandado sa langgit na kawayan. Sige na. Oo, boss. Nga no, kika nga parehas man og gisulob ni Lolo Pilo ang mikidnap ni Ina. Ongo gid ang pagtanaw ni Ina sa nagkidnap niya. Nga nung parehas man siya upaagi ni Lolo Pilo. Ito. Ay. Magtunay anino nga. Mikilap ditong dapita. Dinig itong dapita nga nino. Dinig ito. Pero, ano sa dinig? Ay, tanggam na tingali nga ako nakita nga misakdap in dapita. Hayag na sambuhan. Mingauna sa kong lolo ini. Basta hayag ang buwan. Kay magsulti-sulti mi sa gawa sa bahay. Ugwa siya ilaing hiskutan. Gawas sa mong kaliwat nga. Johnny, timan, kitang mga altuso, huwag kadlukan. Pero, madlok man ko kung ulo. Ayaw kadlukan ako. Kay way ungo nga mangunay o silingan.
kawatan mo. Mo'y mangunay o siligan. Mao balo? O ka na. Busa ikaw, dili ka magbinayot, ha? Dimot ko bayot lo. Aw, laki. May nang magklaruhay ka ba? Lo, tinod nga may ungo sa tong kaliwat. Oo, kuno. Ang lulo sa kong lulo. Mukaon kuno tong tao. Unsa? Ni, kalungkot. Iyang gikaon ang iyang kaaway. Kaluod sa song na inumduman ni Lolo Pilo eh. Di na ako magkunauna ng ongo-ongo eh. Tao. Kinahanglan maapsan ko ang tao. Siya paingon sa dakong kakahuyan. Nana, Buslindo, nabinanggit ka kawayan. Sige, pagdali mo. Kinahanglan nga masuda to ang payag ni Johnny. Gubang pultan! Nya. O saan puldo? Sigurado gyud ka nga may sud ang mga haligi ining payaga? O, boss. Kay mahilig nga mag-alkansiya ang among apuhan sa mga kawayan. Doon na kita'y makuha karon, boss. O niya, may kaban ang akong lulo nga naas taas. Kaban? Oh, karaang kaban, boss. Sige. Unahon na to og kuha ang kaban. Uy, nag-itong mga tao. Tuwa pa ingon sa yuta sa mga alkira. Kinahanglan maapsan ako siya. Tuwa na siya sa ibabaw sa bungtod. Kusog di ka madagad ako na ka, ha? Be, lumba ta, be. Doon na sa guday, gitagu ang pangmaraton nga dagan. Yeah! Naragkaban, boss, ay. Uy! Karaan na kining mo ang kaban. Antik naman eh. O sasabi sa gabili ni Lolo Pilo ka dyan, eh. O sige. Asahan yung kaban. Sige. Day, kasakit sa kong kilid nga. Nabanda sa bato. Mga tunog nga. Nagpaingon din eh. Ang tao ka na nga akong gigukot. Niyagit siya pa yung sa kong nahimutangan. Mihunong siya. Di naging ko maglihok. Bay, Jenny! Bay! Si Pipit may karang nangitan ako. Bay! Ang tao ko siya maglihok. Bay, hangin magkabay! Saan din ako? Huwag siya maglihok. Bay, Jenny! Lakaw siya. Palisin mo pa na yung pagdukal ako kay nangita si Mikmik ako. Bay, Jenny! Bay! Di alam ko, Bay! Sa bakilid! Tingog mo itong Johnny. Johnny, Bay! Asa ka? Di alam ko sa bakilid, Bay! Bakilid! Tira! Subaya lang akong tingog! Di kawayan. Doon na ginapsan. O sige. Sige. Busluti na ninyo. Sige na. Dali. Ang binang gabas, ako'y gabas ini. O sige. Dalian ninyo. Kaya ba sintong mupauli og kalit si Johnny? Sige. Boss. Uy, nay, may bangil si kabas, boss. Ha? Ha? Himo ang tanig lungag ang kawayan. Sige. Oh, naana sa boss, oh.
Ha? Lagi mukha kay susun. Ako na ning buslutan ha, kaya kay bangil man yun. Uy, maudi ay. La! Bus, Ano ini kagay sa sudo? kwarta lagi bus, ako na. Mga sinsiyo. Kwarta! Oh, Kwarta gina! Mga sinsiyo! alkansiya, gini ni mong haligi. Jan! Bay, Jan eh! Beg. Yan ako. Ah, Uy, nasaan ka? Nagyak ka, manggod ka din si Ota, naunsa ka? May gigugod mong tao, bay. Dagan din hindi pita. Pero, ligid ko sa bakilid. Nabanda ng bato ay. Ang akong kilid. Sakita ay. May tao kang gigukod? Hulgi. Nagsuot siya itom. O dinhisas kakahuyan paingon. Uy, ahain man siya. Kwan. Muduulong ta siya nako. Pero nakabati man siya sa imong tingog. Mauto nga. Midagan siya paingon dito debita. Kisang tungtahan ha? Wala ko maklaro ang naong. Pero, nagsulob siya itong. Nakadagan na di ay siya? Oh, dali na. Aray. Ay, diri. Ali, gunin sa muktod. Aray. Dali, agako na lang takabay. Uy! Pulos mo ni sinsiyo ning nasa ligi. so sabing alkansiyahan ni Lolo, eh. Pulos yung sinsiyo, boss. Naunsam sa ning imong apuhan, oy. Boss! Kwarta ka rin! Papel! Ha? Papel rin! O sige! Bungkag ka lang ang ligi! Dali. Lingkod diri sa lantay. Sige, lingkod. Unsa ba ginahitabo nimo, ha? Wa gid ka makaklaro sa naong sa imong gigukod? Abay. Nako'y gidudahan. Unsa man? Ang tao nga mikidnap ni Ina. Posible nga mao ang tao nga akong gigukod. Unsa? Mo na akong pagtuo, abay. Naklaro ba nimong iyang bayhon bay? Wala lagi. Wala akong maklaro ang yan naong. Pero, ang itong ngayong gisulob, patihas kang lulo. Unsa? Mupiyong na ko, ha? Piyong ka? Matog na ka din his lantay? Hindi, eh. Hindi ko matog. Ako lang hinumduman ang nahitabo ganina. Ha? Piyong ako. Sige, piyong diha. Pero, ay katog ha, kay wa pabiya ka man ni hapon. Nana, nakuha na nato ang kwarta sa mga haliging kawayan, boss. Sige. Mauli ta. Sorry ka na lang dyan, eh. Wala kay imo, do. Mauli na ta. Sige. Yayungin ninyo kanang kaban. Ug adto na ilahos sa akong kwarto. Hain naman ka ni sila sa dindo upulto. O sa kagordya naman ang nabilin si Kate. Klaro kayo nga wa sila manguli. Kaya wa pang sakina ni Dindo. Oh. Nauli ng ama ni Dindo. Dili lang ko mapakita niya. Kay basin ako ang iyang pangitaan ni Dindo. Uy. Oh. Dili man din na si Sir Darwin. Ang iya man din ang assistant. Oh. May kauban niyang assistant. Batanong babae. Asa mo to sila paingon? Tuon mo lagi sila mula ko sa dental clinic. Hala.
Ano? Wa ba ka ni anomalya ang assistant ni Sir Darwin? Naunsa mi sa Bajani nagpiyong manggihapon na ini? Bay. Bajani. Bay. Agibangkong na. Daan pagyud lagi ko. Dayo na tong katugang iyang pagpiyong. Bay. Bay. Naunsang kang natug manoon ka? Yung baga. Bagag na kay. Nya, unsa na may nahinumduman ni Mustaw nga imong gigukod, ha? Kuha na bay. Ang ako rong naklaro. Maurag yun ang iyang kapa nga itom. Nga parehas gidog style sa akong lulupilong nga kapa. Unsa? Murasab siya og Dracula? Mayong muna. pagbuminaw sa Murag Lex Dracula. Pinoy. Pero di sad mahitabo nga imo tong lulupilo. Oo, imposible na. Nakita gid ka nga patay na sa lulupilo. Og ang kalabira na niya nga akong nakuha sa kakahuyan. Sa... Oh. Naunsan mo sa ka? Dali, abay. May ipangutan na ko ni Lula Ima. Ha? Ay, tagpa, uy, bay, kaon sa, bay! Bay, ako nang giinit ang sabaw, bay! Lula! Lula! Oh, Jali. Um, Masyama. Lula, may nasundan kong lalaki nga nagitom. Naghupo-hupo dia sa inyong kilid bahay. Kinuo ko. Wa na ilain. Ang kidnapper na kililiin na. Basig gikidnap na sa niya si Ina. Asam ka, Lula? Ako lang liliun si Ina. Ina. Lula. Ay, niya naman di SS kwarto. Naramday. Aron may mutang ka, Lula. Anil ta sa tungod sa kwarto ni Ina magsulti. Sige. Ako nalibantay ni Ina, Lola. Masilabing maayo. Di ina ganito nga tong istorya. Kuan, ang nag-itom nga tao nga akong gisundan, Lula. Tuwa pa ingon ditong dapitas kakahuyan. Sa mga alkira. Yuta na sa mga alkira ka ng yutaa diha, di ba? Oo. Yuta ka na nila ni Cleofe Alkira. Ang kaaway siya mga pater. Ha? Lola, may pangpang ba sa yuta sa alkira nga, kuan, puti ang bato? Oo. Nagkong mga bato nga puti. Oo, kana. Naa sa yuta sa mga alkira ang maong mga bato. Kung mao na, yuta sa mga alkira ang gilabayan sa patayng lawas ni Lulupilong at kawat. Unsa? Puti pasabot. Nga mga alkira ang nagkawat sa patayng lawas ni Lulupilong. Unsa? Dito rin ako makuha sa yuta nga dunay pangpang nga puti ang bato. Pero, imposible ka na. Ano imposible man, Lola? Tinuod man nga gikawat ang patay na lawas ni Lulupilong. Unya, sa dihang gigukod sa mga tao, nga gipasangilan ko nila nga mo'y nagpatay sa katapusang bata nga gikuhaan sa kasing-kasing o kidney. Dito magumsangko sa kakahuyan. Naligid ko sa bakilid. Og ditong dapitan ako makiti ang patay lawas ni Lulupilong nga hapit na makalabira. Nganong nakaibaw man ka nga kalabira to sa imong lolo. Tungod sa iyang isuloob. Ako man ang nagbutang og panyo sa iyang liog. Kay mao man iyang gusto. Unsya? Mga naduda ko. Nga mga alkira ang nagkawat sa patayng lawas ni Lulupilo. Ay imposible lagi na. Kaya giabandonar na sa mga alkira ang ilang bahay human mamatay si Cleofe Alkira. Unsa? Cleofe Alkera? May mausoleo man sa mga alkera sa menteryo. Siya ang katapusang gilubong diha. Hain meron ng ubang mga alkira, Lola. Walay nahibaw.
Ang ilang abogado na lang ang nag-atiman siya buhisan sa ilang yuta. Buti pa siya nga ilang abogado ra ang nahibaw kung hain sila. Ay, Nganong murag nag-uulman ka lang? naluoy lang kong naghuna-huna ni Cleofe. Dili pa siya angay nga mamatay, Pero unsa lang? gipatay siya. Unsa? Gipatay? Mao ka na. Gilugo siya o gipatay. Gitsa mo sa'yo, naglugos o napatay niya. Wa mailhi. Kay way siya sibisan o siya. Di man mahitabo, Lola. Sa ilang bahay mismo. Salbahisa gus nagbuhat god. Sa ilang bahay pag siya gilugos o gipatay. Mao ka na ang ilngig nga nahitabo sa mga alkira. Ang kamatayon ni Cleofe ang nakaingon kung nga nung kibiyaan siya iyang mga ginikanan o gigsuon ang ilang bahay. Buhi pa bang yung mga ginikanan? Patay na ang iyang amahan o inahan. Iyang mga na lang ang nahabilin. Pero way nahibaw kung hain kini. Looy sa dayang nahitabo na nilang pamilyahan, no? Pareha sila gitangatan sa akong baguang. Ni Manolo, gipatay kini. Ug hangtod karon, gawas nun pa ang kriminal. Pero may adlaw ra gihapon nga pairan sa kriminal ang iyang siya. Kadlaw naman. Mas mayo tingali mga tug na tabay. Lola. May abot. Maayo kini ara sa ubos ang akong kwarto. Makita ginako kung kinsa ang moabot. O sige! Ilaos kang kabal dito sa kong kwarto, sina! Unsa man ang kaban ka nila ni Dindo? Tempa. Ano man nakakita na ko ng kabana? O, Sige. Kani balis kwarta, boss. Sama ni. aw! Sa ako gyapong kwarto, Poldo. O, pabutan ako dito. Okay, boss. Baldi sa kwarta? Baldi sa kwarta ang dani, Poldo? Diin man ni sila gikan. Muram ni sila nanagat. Buntag naman di eh. Kuya Johnny, Na, ikaw mo ka din na day. Ang niyam ka sa akong katulganan. kuya, anhin na lang ka sa amo. Ha? Nganong ganahan magkangaanhi ko sa inyo? Kay mahadlok man ni mo ang ongo. Ha? Anhin na lang ta, kuya. Mahadlok mong kukawanan ming duha ni Lola din eh. Ay, pero, hindi mo na mahimo na. Hey, doon na, ko'y payag nga ating manunun. Unya, tuam sa dito ang akong trabaho. Pero, kahadlok. Mudoa ako ninyo din kadadlaw, ha? Hangtod nga, madakpan ang ungo. Sa pagkakaroon, gusto kong imo kong tudluan. Tultuloy ko, sa dapit, diin mo masugati ang lalaki nga makidnap nimo. Kuya, ali, upananta ka. Dinhiman ko nawon kuya. Ganong nihunom ka ini Dabita? Kay, mituol man ako ang tao. Nakaila ka ba sa maong tao? Di man maklaro iyang nang kay natapon man siya siyang baba. Nagmask siya? Oh, itom iyang mas. Itong sa iyang kisulob. Oo niya, unsa may iyang gibuhat? Mituol siya nako. Nya gihatagan ko niya o hindi. Kindi? Oh, anya, ako pong gitawad. Anya, milakaw na unta ko pa yung sindahan, pero iyaman kong gigunitan. Oo niya, humaniya gunit nimo. Iyang kitapunan ng panyo akong papa. Anya, na ako'y nasimutan ng nanibong ko. Mawala to. Pag matano ako, dito na ako sa ngit-ngit. Gipasimhot siya og para kuyap, abay. Unsa bay? Professional ang kidnapper. Ina, unsa may mo nakita sa sud? Sa ngit-ngit nga dapit.
Unsa may mga butang ini? Waman ko'y maklaro kay ngit-ngit man. Sige. Di lang una ka na ako apikihon. Pero, kung doon na kayo mahinumduman, bisan unsa, isuwat lang niya, ha? Aron di ka malimot. O, kuya. Unya, di na ka magawa sa inyong bahay kung gabi na, ha? O, kuya. Ayaw pagbuwag sa imong lola, Inday, ha? O, kuya. Karaan ka kayo kining maong kaban puldo, awaw. Karaan jud kaayo, boss. Nakakita ka na ba ini sa una? Waha, karon pa ko makakita ini. Dili gid ka suod sa imong lolo Pilo. Si Johnny ang suod niya. Mga nga wa gyud siya mabugto is gininhawa kung wa mo abot si Johnny gikan sa syudad. Unya, boss, unsaon man nato ng usa ka balding kwarta? Ipaon niya na, ipa na. Aron atong bahin-bahinon. Nagtuog yun si Lolo Pilo nga ang iyang pinanggang apo ang makapanag-iya sa iyang mga tinigom sa mga haliging kawayan. Maog yun. Og, ato unang ablihan kining karaang kaban puldo. Sige, boss. Sige lakaw. Pagkuha og iligwat ining kandado. Mamauli na gitas payag. Oo, bay. Pero, sa gabi, mubalik na sa bahay ni Lola. Ato silang bantayan. Oh, sige, pero, bay, wala lagi ko kabantay sa kapitan nga may balik sa ilang ina. Todo. Ang ngayunta nga magsusi siya kung naunsa ng bata. Tapulan sa ni kapitan din eh. Dako, magkitiyan ko. Kapuyan siya mulakaw ba? Dali kay ganahan ko maligo. O kadaog sinina da. Bay, Ano ka, bay, mek? Miyo na mong ka. tanawa tong koral, bay. Abli naman na. Boss. Yan ang bara nga. Ikaligwat ang kandado sa kaban. Abi. Naghinam-hinam na akong makakita. Kung sa'y suot ining maong kaban puldo. Asa, boss. Si Johnny ray nakahibaw kung unsay suod ang mong kaban. Aba. Sige. Ligwati na ka lang kandado. Dali! Boss. No, katsa ko, ha? Sa Lex Pino. Bay, daunsa man ang mga haligi, bay. Kipanggupa man na. Kakuyaw kung mahugno ang atop. Doon ay nakasaka din Huwag ipang buslutan ang mga haliging kawayan. Na ay mga sinsiyo sa sahog, bay, oh. Huwag nila ay makabuhat Sila ragad si Tia Alicia o si Puldo. Sa kwarto. Pagkaway batikon! Ang kaban! Gilangkat gikan sa sahog! Gikawat ang kaban sa imong lulubay. Agoy. Mura magmibuka lang akong dugo, abay. Bay, kalma lang ha. Mahimo ko nilang kulatahon. Pero, di lang unta nila hilabtan ang kaptangan ng gipilin sa akong apuhan ako. Importante kay na ako ang maong kaban, mikmik. Nahibaw ko, bay. Kawa sa batasan sa mga tao din. Gilangkat ang to ng sahog. Ako ko itong gilansang sa sahog. Ang maong kaban. Mao nga ilaha na lang gilangkat hangtod ng sahog. Mura og maura man na ilang nakuha, bay. Di ba mo? Kinahanglang ako ni mabawi nila. Kasi may bawian mo? Si Tia Alicia o si Puldo. Unsa? Tuwa na. Lagpot ng kandado. Boss, gikulbaan ako nagtanaw sa kaban. Ako saboy, kulbaan sa ko. Unsa ka sa iyong pagtuo ang sud ini, ha? Sa una na mong tanaw ini ni Tia Alicia, mga papel raman ang suod. Puldo,
Sigurado ko nga dili lang mga papel ang sud niya ng maong kaban. Ha? Daghan ang nalungkab nga panteon sa Musilio. Og dunay rason kung nganong dakong kandado ang gibutang ni Johnny anang maong kaban. Bitaw sab no? Uy! Og klaro na lang. Mahalong butang ang iyang gisodya. Aw, ato na lang ning ablihan, boss. Aron ato mahibawan kung unsa nay gisud ni Johnny anang maong kaban. O sige. Ablihi! Oo. Oh, Uy, mga papel? Mga papel? Uy, mamadya po sa kaban, boss. Mga papel? habwa ko na ang tanang sud anang maong kaban, Poldo. Habwa! Oo. Oo, boss. Dugay may mipalik o gawa sa Baldos kwarto ni Dindo. Unsa makaling gibuhat sa suwad? Ang kaban nga ilang gisuod sa kwarto ni Dindo. Murag gid og nakita na ko ini. Yun na. Husto. Dito sa bayag ni Johnny. Samtang nagsulti mi bahin sa mga batang nahimong biktima sa kidnapper. Mauning ako nasigbatan sa sud. Nana, boss. Uy, Nahabuan na ang tanang sul sa kaban. gibangkong na. Oh. Wa man mga hinungdan. Aminaw ko, boss. Dahil sa lawas ni Johnny ang tanang bahandi ngayon nakuha sa mga musulyo. Animas. Si Johnny Animas! na lang, boss. Sabi atong kidnapon, boss. May gisugo na ko. Pero palpak. Maayo manghamot dyan eh. Mao nga, lisod siyang atubangon sa pagtulis. Aw, liputan, boss. Ha? Kundi mo daw sa tubangay, aw, sa likod tigbason. Makahimo kini si mong igagaw. Ha? Di lang ako ang mutigbas niya, boss. Lain lang. Igagaw man mi unya. Nagharabag na hibaw nga di mi maayo buot sa usag-usa. Ana, masuspi ko niya ko. Ay, pita gid eh. O sige. Ato una kining hunahuna og mayo. Pero ibalik og sod sa kaban kanang mga papel. Doon na generason, oy. Kung ganong gitaguan na sa inyong apuhan. Og mao kini ang imong misyon. Tun-an ang mga karaang papel anang maong kaban. Dili mahita mong masayop ko. Pero maayo nang ako maklaro. Asawa ka, Belse. Uy, Sir Darwin? Naari ka diha? Kaniyara kong nakabantay ni mo. Nagsigag tanaw sa kwarto ni Dindo. Ha? Kuan. Naguna-una lang ko nga mulakaw. O gusto ko man ang hindi dindo pero wa pa man siya magawas yung kwarto. Mahimo kang mulakaw. Pero, pagamping lang. Ha? Oh, sir. Ako na'y musulti ni Dindo nga milakaw ka. Salamat, sir. Kuyawan sa taning, Sir Darwin. Ang kalit mo nagtungas akong dool. Kinahalang mangisog ko. Oh, nganong mihunong man ka, bay? Bay, unsa man? Iso na kong naong? Ha? Dili pa kayo, bay. Kinanglang mag-abot ko rin mong kilay aron iso kay kang tanawon. O mo ba? Nasugo ko! Nasugo ko! Nasuko ko! Nasuko ko! Kana! Suko na gigong tanaw na ha, bay! Oo, suko na, bay. Pero ikunot lang perme mo, agtang aron suko kay kang tanawon. Oo.
Nasuko ko. Uy, isa marong panawayang kusog mang kaayo manuktok. Kinsa na? Kisabay? Kamu na, sab? Nasuko na gid ko ninyo, tiya. Hain mas puldo! Naunsa ka, Johnny? Nga nga niya man mo pangitaon sa poldo, ha? Angang! Pinangga ba ni mo siya? O kay pinangga, dali ra mo magkasabot. Iya, tanaw na ko. Nasuko na ko, ha? Ha? Iuliin taon palihog ang kaban ni Lolo nga inyong gikawat! Unsa? Wa ka mabuang diha. Ay nga nugutaw kawaton man ako ang kaban ni Papa nga karaan na ato. Maubitaw nga inyong gikawat kay karaan na kayo ni. Pwede na ninyong ibaligya sa antique shop! Ipagawas na lang, Ninang. Otro ka pagtumbuya ka. Yay. Mi konsinter sa kaining ako pag-umangkon nga yabag. Duha na mong yabag. Asam di ko muliwat. Di sa yapag sa dakong iyan. Hoy, Johnny. Ayokong sulong-sulungan din ha. Iuli lagi ang kaban ni Lolo. Iuli ni! Gago. Aron ka mo to nga wa gyud ako ang kaban hala. Sod sa bay. Nga siksika ang palibot kong may kaban ba kong ginda din Hala, sige, sod. Saan ka man ako maksod? Nga nag-ali magkaspultahan tiya. Ha? Dali, bik. Atong pagkitao ng kaban. Nya, unsa na may nabasahan mo anang mga papel gikan sa karaan kaban, ha? Unsa? Mga wa man hinungdan papila, boss. Di mga resibo na sa mapas menteryo. Pero klaro kayo eh. Doon na ginagitaguan ang tiguang anang maong kaban. Mga papel raman mo ini adin higit, boss. Unsa man? Wa bagi alahas diha? O mga bahandi diha, ha? Wa man, boss. Duha na ka kwartong atong nasod, bay. Pero wa may kaban. Di ta munong, abay. Wala ay mahilabot sa kaban. Kinira sila. Si Tia o si Buldo. Hoy, Johnny. Wala giitaon ko maghilabot sa maong kaban. Anong di ka man mo too, ha? Kay mga bakakon man mo, Tia. Di mo katuhuan og mga naong. Kana sa iyong panulti. Di ko matuhuan na. Adre, sa ilawom sa kama. Pihanggaw. Dili maarang ang kaban diha, oy. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Wa din hiyang kaban, bay. Akon sa budiga. Adto tas budiga. Lakaw. O kaya ninyo ang bahay sa mga ilaga dito sa bodega? Mingaw man ang payag ni Johnny. Noon sa mga ilang kural. Guba man ang kandato. Johnny? Mikmik? Naamos taas? May mito, Papa. Buti pa sabot. Ngawa sila diya sa taas. Usa ka na lang ko. Suwayan ako tod ang pultahan ko na abli ba? Uy, abli kiti ay. Johnny! Mikmik! Noon sa mga haliging kawayan nila. Nabuslot-buslot man na. O di ang kwarto, ablisad. Wa na diha ang kaban. Daan pagit ko. Kaban gid ni Johnny ang ilang gidani dindo gabi Ilan ang kikawat. Pero, ano man? Bay, mura man nagwa na imiso din yung maong budiga, bay. Asam gid ka ang kaban ni Lolo. Kalimtin na lang to, bay. Ay, kaban rabi tao to. Di na mahimong kalimtan, bay. Doon na ni bahandi. Unsa?
ang kabando ni bahandi.